Tambal barato epektibo. Niya'y tambal sa bulag, tambal sa bungol, niya'y po'y tambal sa katol. Mga tambal sa mag-uyab nga singari ragbulag. Tambal mo din ang tambal mo din, sir, tambal mo dihan noy. Pila-pila lang, hinay-hinay, kaya basig mga dagma mo. O, diha lang. Gusto kang maayos yung bungog mo. Di man ko bungogon, sir. Buta man ko. Dali, Andre. Ayuha pag-arte arong malingan ta. O, tana mo, kayo na kung buta. Usa ka pahay lang, ayo dayon. O, buka ko na. Ya, kita na ka. Oh, kita niya gid ko, sir. Mo day nagkimpang-kimpang akong lakaw gina kay raprod man di ay. O, sa mga raprod. Ang imong naong. Tinex. Sa may sakit ni mo, sir. Pingkaw man ko. Dugay na kaya niya kung pingkaw. Susuwag yun tayo hon. Oy, susig minakay tambal pingkaw diha. Ayun na imong style diha arong malinan ta. Oh, sala ko diha. O, tanda mo diha kaya ang pingkaw ako ngayon ho. Kaplasa na to. Ayaw na. Tuod yun. Ayaw gidi ay. Araw na akong kamot oh. Piktibo no. Piktibo kayo. Walay isa kami. Tambal mo na nung tambal mo diha sir. Tambal mo diha no. Tambal mo diha. Tambal mo. Epektibo kayo. Epektibo. Oy sir. Tambal. Pritis ni. Nakikita pa namin sa tingong ka. Sir ka na. Pumoy ba ang dating ba? May kini. Makainom ka ani. Dili lang pumoy yung ano. Siling diyon. Ay, pasigilag-ilad rin natin. Hindi totoo yan. Di ba gatos? Gatos pati pumahala. Hindi, papalita tabi. Ah? Daw, so yan ang dapat, be? Oh, sili. Sir. Pila pa kita balana. Pila mo po na. Sa kalibo. Akala po na ano eh. Di ka mayo, bahala ka. Papakita tabi. O di. Andiyo sa kalibo. Usaw ko mo ni. Yaplas ra ni masimong liog sir. Wala nagdudi ay. Sus, salamat din taon. Daran ako. O sige sir. Nung sa po ni. Oh, sir. Kana sir, nga sir. May napog itang balana. Kini, tag-usa ka gatos ra ni. Sus, pati pumahala na oy. Bahala ka, ug di ka mayo. Di pa palita tabi. Oh. Kung saan ko mabuni? Kana sir, imo ra ni haplas ug uban imo kaunon. Ayos na gilay. Ayos na. O epektibo kayo sir na. Tipo kayo. Nung saan po na yung nakitambal ane? Ya sir, kini, babayin kini. Pakala po na na papalita tabi. Para maayon eh. Kung saan ko mabuni? Kana imno ni mo na. Adlaw gabi eh. Ayaw na gilay. Pwede ko mangutaran ni mo? Pwede. Nakitambal sa bukol dra. Wala sir. Ako may nakitambal. Tara ba?